Na kay hinigugma. Nganong dili kuyog nato og lagan ron? Actually, iyang mama akong kuyog ron. Oh, nganong kuyog ang mama? Asa man naguyab? Oh, dili man to hilig tiglagan. So mama mo hilig gulagan? Oh, so first time po to siyang mama karon mo 12 km niya. May mong kuyugan. Oh, pero na imong uyab Japon pero wala siya ni Ran. Ay wala siya diri ron, na sila. So ang mama sa uyab imong kuyog ron gyud. Soon to be mom banding. Aw, bason. Pilan mo ka kuanday 2 week? 1 year and 6 months na. Oh, ngano siya? Okay, ganan mo ko niya. Dili siya cheater, buotan siya nga pagkatawo. Loyal siya ambot ko. Oh, basta Si Louie ambot. loyal siya na ko and bisag dili ko gwapo. Gipili jud ko niya. Gwapo man siya, nya di mo ko gwapo lain dagay kayo pero ay gipili ko niya. Nadagaynot pa ko. Unsa kay ganahan niya nimo? Buotan dagay basin. Pero baka kapanguntanan kung sa ganahan nimo na kung nganong ako. Oh, wala ko ni pangutan na. Sulay pangutanan niya na. Oh, sige. Ako sulyan ugma. Mensahe mo niya. Katulog ra diha sa inyo kay training pa kag karate ugma o pakusgan kay yes. Mensahe sa imong kuyog nga mama niya. Wala ko maingon. Suri anay po bilagay mo. Nalipay ra ko kay kuyog na ko iyang mama and naban nako siya kadyot. First time ninyo magkuyog. Dili. Nayo sa mga on may kuyog iyang mama ano. Pero first time ni. Oh, first time na nga kuyog. Amora, nga wala iyang uyab. Oh. Wala iyang uyab. Wala imong uyab. Oh. Okay kayo. Okay, kayo. Kanara. Shoutout kong Liljan dia nga unta mukuyog na kana kog lagan kay sige na ako inusara maglagan ya sige mo pakuan. Ano si tawag galian ng Istorya? dili sige. Michael. Basta balor Basta paasa. LJ og Jim Clyde lagan na ta sunod.